Fire station sa Lahug dinhi sa Sugbo imbestigahon human sa aligasyon nga wa dayon kini makaresponde sa alarma sa sunog niadtong Sabado sa gabi nga atbang raman unta ang fire station sa hitabuan sa sunog. Usa ka Larry Arsolon, usa sa mga survivors ang mibutyag sa Sun.Star Cebu nga dali kaayong mikatap ang kayo sa sitio Avocado, Barangay Lahug niadtong Sabado sa gabi tungod kay daw dugay nakaresponde ang mga bumbero. Apan giklaro ni SFO1 Archie Custodio nga wa dayon sila mapahibaw sa sunog ug nahibaw-an na lang nila sa dihang usa ka kauban nila ang nakakita gikan sa bintana nga niulbo na ang kayo. Gipasabot ni Custodio nga may responde sila sa sunog apan wala dayon nila magamit ang ilang fire truck tungod kay kinahanglan pang painiton ang makina niini aron maandar o aron maandam ang air breaker. Ang gubaon nga fire truck ug kakuwang ug kahagip-ot sab sa agianan maoy daw usa sa mga kalisdanan nga nasinati sa mga bombero ni adtong Sabado. Ang sunog miug daw sa 81 ka mga balay ug miabot sa 735 ka mga tawo ang nawad-ag panimalay.